Nahibalo ka ba sa ngalan sa labing kusgan nga tawo nga nabuhi sukad masukad? Siya usa ka maghuhukom gingan lang si Samson. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Ang labing kusgang tawo. Sa makausap pa, ang katawhan misupak sa Ginoo. Busa, gitugutan sa Diyos ang mga Filistihanon nga maghari kanila. Sulod sa kap-atan katuig, ang mga Filistihanon maoy daotang mga tawo nga nagpuyo sa Kanaan. Sila sa pagkamatuod nagdaot sa mga Israelita. Unya, nagpili ang Ginoo ug usa ka tawo nga ginganlag Samson aron sa pagluwas kanila. Ang Ginoo naghatag kang Samson sa iyang kusog. Usa ka anghel misaad sa inahan ni Samson nga siya makabaton og usa ka anak nga lalaki. Niingon siya, ang imong anak nga lalaki magpangulo sa pagluwas sa Israel gikan sa mga Filistihanon. Kinahanglang mohimo si Samson og tulo ka saad sa Dios. Una, ayaw gayud pag-inom og bino. Ikaduha, ayaw paghikap sa patay nga mga butang. Ikatulo, ayaw gayud pagputol sa iyang buhok. Gibuhat sa Dios si Samson nga kusgan kaayo. Kausa ni ana, samtang si Samson miadto sa mga Filistihanon, nakapatay siya sa usa ka dakong leon pinaagi sa iyang mga kamot lamang. Nakapatay usab siya ginatos kadaotang Filistihanon. Sa ulahi, si Samson nahigugma sa usa ka babayeng ginganlag Delilah. Apan si Delilah kay usa ka espiya. Ang mga Filistihanon misugo kang Delilah. Ang mga pangulo sa mga Filistihanon misaad kaniya nga ang matag usan nila muhatag og 1,000 og 100 nga salapi. Kung siya mutug-an kanila ngano si Samson kusgan kaayo. Busa si Delilah sigig nangutana kang Samson ngano nga siya kusgan kaayo. Sa sugod, si Samson wala mitug-an sa hinungdan sa iyang kakusgan. Sa katapusan, si Samson mitug-an kang Delilah. Ang akong buhok wala gayud katupihi. Sukad sa akong pagkatawo, ang Diyos mipili kanako espesyal nga alagad niya nga gitawag Nazareo. Kung ang akong buhok tupihan, mawad-an ako sa akong kusog. Pusa samtang natulog si Samson, si Delilah mitawag og usa ka tawo aron sa pagputol sa buhok ni Samson. Sa nahigmata si Samson, nawala na kaniya ang iyang kusog. Ang mga Filistihanon nagdakop kaniya ug naghimo kaniyang ulipon. Dali ra nila siyang nadakpan ug ilang gilugit ang iyang duha ka mata. Unya, ilang gibalhog siya sa bilangguan ug gipatrabaho nga nagguyod ug bug-at nga galingan nga bato. Usa ka adlaw ni ana,
Ang mga Pilistihanon may dakong pangilin sa pagsimba sa ilang Diyos nga si Dagon. Ug ilang gipagawas si Samson sa bilangguan aron himuon siyang katawanan. Apan ang buhok ni Samson nakatubo na pod. Si Samson mihangyo sa Diyos nga himuon siyang lig-on sa katapusang higayon. Mihangyo siyang tultulan sa duha ka haliging nagpugong sa tinukod. Unya miampo siya sa Ginoo nga makusgan ug misinggit siya. Pasagdi akong mamatay uban sa mga Pilistihanon. Gitulod ni Samson ang mga haligi ug ang templo nahugno. Ibabaw ni Samson ug sa tanang 3,000 ka Pilistihanon nga 15 anaa sa kasaulugan. Si Samson wala motuman sa iyang mga saad. Apan ng Diyos mituman sa iyahang mga saad. Ug mao kato ang istorya sa pinakakusgang tao sa tibuok kalibutan. Salamat kaayo sa pagpaminaw. Palihog kog subscribe ug pag-like ani nga video. Giambit pud ta mo nga i-share ning video sa inyong mga friends ug family sa Facebook. Daghang salamat ug kita-kita ta sa sunod. Makadaog kaya si David nga gamay man kaayo siya? Tara mga bata, atong susihon kung kinsay makadaog sa away ni David ug sa higanting si Goliath. Maayong adlaw akong mga amigo ug akong mga amiga. Karon, atong ipadayon ang mga istorya sa Biblia. Ang Diyos mipili kang David. Ang unang hari sa Israel ginganlag Saul. Nilabay ang 10 ka tuig humanahimong hari si Saul. Apan siya wala mituman sa Ginoo. Mao kini si Samuel. Si Samuel usa ka manlalagna. Ang Diyos miingon sa iya, pangita og usa ka tawo nga ginganlan og Isay. Usa sa iyang mga anak nga lalaki mao ang mahimong bag-ong hari. Nakita ni Samuel si Isay sa Bethlehem. Gitanaw niya ang 7 sa mga anak ni Isay. Gwapo ug kusgan sila tan-awon. Sa dihang nakita ni Samuel ang kinamagulangang anak ni Isay nga si Eliab, nakaingon siya sa iyang kaugalingon. Kini, siguradong mao ang usa nga gipili sa Dios. Apan ang Dios misulti kaniya. Ayaw pagtan-aw sa gitas-on ug sa iyang kaambungan. Wala ako magpili kaniya sa pagkahari. Busa, si Isay nagtawag sa iyang anak nga lalaki nga gihinganlag Abinadab. Apan ang Diyos wala magpili kaniya. Sunod, gidala ni Isay ang iyang anak nga lalaki nga si Samma. Apan ang Diyos wala magpili gihapon kaniya. Si Isay nagdala sa tanang 7 niya ka anak nga lalaki kang Samuel. Apan ang Diyos walay gipili bisang usa sa kanila. Dili sila, miingon ang Diyos. Wala ko'y labot sa hitsura. Gihuna-huna ko kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Sa katapusan, ilang gipaanha si David.
Kinsa mao ang kinamanghuran. Nakita ni Samuel nga siya gwapong pagkabata. Kini mauna, matod sa Ginoo. Busa, moabot ang panahon nga si David mahimong hari sa Israel. Si David ug si Goliath. Milabay ang mga tuig, ang Israel nakig-away sa mga Filistihanon. Usa ka higanteng Filistihanon nga sundalo nga ginganlag Goliath mihagit sa mga Israelinhon sa pagpadalag kampyon aron makig-away kaniya. Apan ang mga Israelita nang hadlok pag-ayo. Ang tulo ka magulang na igsuong lalaki ni David anaa na karon sa kasundaluhan ni Saul. Busa, usa ka adlaw ni ana, si Isay misulti kang David. Pagdalag pipila ka pagkaon sa imong mga igsuon. Susiha kung unsa na ang ilang kahimtang. Sa pagkahiyabot ni David sa kampo sa kasundaluhan, nangita siya sa iyang mga igsuong lalaki. Ang Pilistihanong higante nga si Goliath nahiyabot sa pagbiay-biay sa mga Israelita. Misinggit siya, pagpili og usa sa inyong mga lalaki sa pakigsangka kanako. Kung siya makapatay kanako, kami mahimong inyong mga ulipon. Apan, kung ako makapatay sa iya, kamo mahimong among ulipon. Si David nangutana sa pipila ka sundalo. Unsa may madawat sa usa ka tawo nga makapatay ni ining Pilistihanon ug magpagawas sa Israel ni ining pakaulaw. Mahatagan siyag daghang bahandi ug ang anak babayi ni Haring Saul mismo mahimong iyang asawa. Miingon ang sundalo. Apan ang tanang mga Israelita nangahadlok kang Goliath. Siya may kapin sa 9 katiil, dulan sa 3 kametros. Ang katas-on ug ang laing sundalo magdalahay sa iyang taming para kaniya. Si Haring Saul nakabati na si David gusto makig-away kang Goliath. Miingon siya, "Bata ka pa lang," sulti ni Saul kang David. Si David mitubag, "Ako nakapatay og usa ka uso o usa ka leyon. Ug ang Pilistihanon nga si Goliath mahimong sama usa kanila. Ang Ginoo mo tabang kanako." Busa, gitugutan ni Saul si David nga makig-away kang Goliath. Namunit si David og 5 kahamis nga bato. Gikuha ang iyang lambuyog ug milakaw sa pagtagbo sa higante. Sa dihang nakakita si Goliath kaniya, siya miingon, "Duol lamang kanako, ug akong ihatag ang imong lawas sa mga langgam ug sa mga mananap aron kanon." Apan si David miingon, "Ikaw mianhi kanako uban sa usa ka espada, sa usa ka bangkaw ug sa usa ka salapang. Apan ako mianhi kanimo uban sa ngalan sa Dios. Niining adlaw ang Dios mutugyan kanimo sa akong mga kamot, ug ako magpatay kanimo." Unya si David midagan paduol kang Goliath. Iyang gibutang ang usa ka bato sa lambuyog ug gilabay kini niya ug makusog. Naigo kini sa agtang ni Goliath ug natumbas siya. Gipildi sa mga Israelita ang mga Filistihanon. Sa tabang sa Ginoo, si David usa ka bayani.
ang mga Israelita migukod ug midaog sa away. Mao kato ang istorya ni David ug ang higanteng si Goliath. Please subscribe now and hit the like button so that you can be notified on my next upcoming videos. Daghang salamat! Makita nimo nga si Daniel nahitumpawak sa kalisdanan. Nahibalo ka bag ngano? Ug nahibalo ka ba kinsa ang nagtambog kang Daniel dinhi uban sa mga leon? Atong susihon. Si Daniel ug ang leon. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Ang katawhan sa Dios misupak kaniya. Busa, gipabihag sa Dios sila sa ilang mga kaaway. Ilang gilaglag ang Jerusalem o gibihag ang daghang mga Hudiyo ngadto sa ilang kaugalingong nasod, ang Babylonia. Si Daniel maoy usa sa mga Hudiyo sa Babylonia. Misalig siya sa Dios ug nag-ampo kaniya katulo ka beses sa usa ka adlaw. Gipanalanginan sa Dios si Daniel ug nahimo siyang gamhanang lider sa mga nasod. Ang hari karon sa Babylonia mao ang usa ka tawo ginganlag Dario. Nakagusto siya kang Daniel tungod kay si Daniel maluluyon kaayo ug maalam. Si Dario nagpili kang Daniel nga mahimong pangulong magmando sa iyang gingharian. Kini nagpasina sa ubang mga tawo kang Daniel. Busa, nangita silag paagi nga mapahawa si Daniel. Ang mga nasina kay Daniel nakahuna-huna ug paagi. Ilang gihangyo si Haring Dario nga mohimog usa ka balaod nga sulod sa 30 ka adlaw walay usang mag-ampo sa bisan unsang Dios o tawo gawas kang Haring Dario. Ang bisan kinsang tawhana nga mosupak ning balaura kinahanglang itambog sa mga leon. Si Dario wala mahibalo ngano kining mga tawhana gustong mahimo kining balaura. Apan siya naghuna-hunang kini usa ka maayong ideya. Miuyon siya sa pagbuhat sa balaod. Apan si Daniel nag-ampo gihapon sa Dios. Ang daotang mga tawo nahibalo nga si Daniel dili gayud mohunong sa pag-ampo sa Ginoo. Daw ang ilang plano misaler. Maong si Daniel gidakop. Si Haring Dario nasubo kaayo. Apan dili siya makausab sa balaod. Nakaamgo siya nga gilimbungan siya sa mga nasina kay Daniel. Apan dili niya mabag-o ang bag-ong balaod. Busa siya misugo gayud nga si Daniel itambog sa langob sa mga leon. Apan ang hari misulti kang Daniel. Ako naglaom nga ang imong Diyos kinsa imong gialagaran magluwas kanimo. Ang mga leon nagmulob ug mikamang ngadto kang Daniel. Unya, miabot ang usa ka anghel. Ang Diyos ang nagpadala kaniya. Gitakom sa anghel
ang baba sa mga leyon. Maong si Daniel wala namatay. Si Daniel nagpalabay sa kagabhion didto nga wala jud maunsa. Sa sunod buntag, si Dario midalagan ngadto sa langob sa mga leyon aron tan-awon kung buhi pa ba si Daniel. Nakita niya si Daniel ug nag-istorya sila. Ang Diyos nagpadala og anghel aron sa pagluwas kanako. Miingon si Daniel. Ang hari nalipay gayod. Siya nagsugo nga si Daniel hawason gikan sa langob. Ug ang daotang mga tawo kinsa misulay sa pagwagtang kang Daniel gitambog ni Haring Dario ngadto sa mga leyon ug dali-dali silang gilamoy sa mga leyon. Unya si Dario nagsugo nga ang tanang katawhan sa iyang gingharian magtahod sa Diyos ni Daniel. Tungod kay siya nagbuhat ning dakong milagro. Gisultihan ni Haring Dario ang tanan sa iyang gingharian sa pagpasidungog sa gamhanang Ginoo na gituohan ni Daniel. Ug mao kato ang istorya ni Daniel ug ang mga leyon sa sulod sa langob. Salamat sa pagbisita sa akong channel ug maayong adlaw kanimo.